Mga kasyo, mayong hapon sa tanan o welcome na po dire sa atong video, another episode na to sa ato ang long videos para sa in-stream ads. Open up na nga atong stream ads. Ang problema, wala pa income kay wala tay mga videos, no. Ang atong reels wala gi income tungod kay wala pa gi open ni Meta ang saon kani nga ma-open ni. Then salamat sa Ginoo kay successful ang ato ang programa karong adlaw Sabado, buwan sa September, pizza 14, 2024 mga kaigsunan. Kaganihang alas 8 media ngadto sa alas 10 sa buntag sa radyo natin 106.3 FM. O shout out po ni Manager Ronald Rupen. Kuya, salamat sa imong suporta sa atong kapulisan o sa atong kupo, no. Salamat po kaayo sa suporta sa ato ang idol na si Banat Jack TV, na si Police Staff Sergeant Jackie Jumo. Salamat kayo dol sa pagsalig o siyempre sa ato ang City Director na si Police Colonel Salvador Nomio Radam. Sir, thank you so much for trusting to your personnel para ma-promote ang kapulisan sa Kukpo sa simple nga pamaagi, base usab sa ato ang nabasa sa Biblianhong katudloan sa 1 Peter chapter 4 verse 10. Kung unsa man nga mga talento, skills nga naa sa atoa, atong gamiton aron nga makaserbisyo ngadto sa atong isikataw sa simpleng pamaagi. Atong buhaton para sa kahimayaan sa atong Ginoo. So ato nang ginahimo og nahimong successful ang atong programa kaganiha kauban ni Police Executive Master Sergeant og bag-ong ISPO sa Police Station 8 Barangay Lumbia, Cagayan de Oro City na si Police Executive Master Sergeant Alin Tamayo. So sir, salamat kayo. Ilalom sa pagdumala ni Police Major Mike Cabano, ang ato ang station commander sa Police Station 8 Lumbia, og sa tanan ng mga tropa. Siyempre ang ato mga barangay officials, sa mga barangay councils, og sa atong kapitan din sa Lumbia. Salamat sa inyong pagka madasigon sa pagsuporta sa atong kapulisan. Walay mahimo ang atong pulis sa mga mandato niini kung walay suporta gikan sa ato ang mga local government units, sa atong mga opisyalis sa mga barangay, kabarangayan, aron nga mosuporta sa mga programa sa atong kapulisan, partikular na sa pagpa-implementar ning badak program kining barangay drug council, no, nga maoy naghandle sa mga problema nga dunay kalambigitan sa illegal nga droga. Kini nahimong nagmalampuson ug nagpadayon hangtod karon ng mga programa tungod kini sa mga suporta sa atong mga barangay kapitan. Ang pagpahigayon manggod og kandak og seminar training, special training sa atong mga drug surrendery, kini nga programa gikan pa sa 2016 kini, gikan pa ni President Rodrigo Roa Duterte kani adto sa unong katuig nga pagdumala dinhi sa atong nasod, og nga karon gipadayon kini badag program tungod kay nakitang epektibo nga mohimo og maayong lakang aron nga mobago sa panghuna-huna sa atong mga kaigsuonan nga nalimbungan sa mga illegal nga droga. Daghan kayong salamat sa mga suporta, labi na sa komunidad. Siyempre kung doon naman mga kaliwat nga nag-involve sa illegal nga droga, pwede ninyong isubmitar nga to sa ato ang mga kapulisan o sa ato mga kabarangayan aron mapahigayon ang seminar o training sa yaha aron nga mahimong mabagong yang kinabuhi og makabiya sa illegal nga droga nga maoy makadaos sa atong kabataan, sa atong kabatanunan o bisan pa sa mga ginikanan sa tanang katawhan. So salamat gayo, no, og magbuhat pa kita og mga episodes, mga simpleng talambagon, simpleng nga mga idea sa vlogging. Wala man tay laing mahimo kay mao man kini ang gihatag sa Ginoo nato ato ning panindigan, ato ning ibalik no nga panindigan nato nga mohatag ta og mga ginagmay nga komento sa mga simple nga pamaagi og sa mga skills nga ato aga posible nga mga come up mga kaigsunan sa matag karon ug unya sa atong panginabuhian matag adlaw. Og shout out sa Pikas in Northern Mindanao ni Police Colonel Virgilio Arboy na kauban ni Ma'am Sinalin Falconite og sa tanan nga pamilyang Arpicado Region 10. Shout out sa inyo og siyempre sa Police Regional Office din nga dumala ni Police Brigadier General Ricardo Gonzales Layog Jr. ang serbisyong Carlos Serbisyong May Puso, ang Police Probinsyano ng Hilagang Mindanao.